buntag. Buntag. Bisan pa sa atong Facebook Live, kamo nga nagtanaw, maayong buntag. Manindog tang tanan. Manindog ta mga kaisuunan. Nawala dire. Atong i-share kini maong live stream. Palihog lang kung naamoy internet, data. Ato kini i-share sa atong mga kaisuunan. O niya, pahinumdong lang, mag-wear lang ta og mask, sige, para mo sunod na punta sa safety protocol. Amen? Amen. Okay? Andam na ta nga magsimba, magdaig sa atong Ginoon Diyos. Taas at ito mga kamot, mag-amputay. Ginoo, salamat kaayo, Lord. Nining adlaw nga imong gihatag ka namo. Ikaw ang Diyos nga maayo. Ikaw ang Diyos nga maluluyon. Ikaw ang Diyos sa tanan. Way lain, ikaw ragyod Ginoo. Aniya kami aron sa pagdaig o pagsimba o paghimaya diha kanimo Ginoo. O karon, aniya sad kami aron maminaw sa imong pulong. Kang imong pulong magahatag og kalig-on, magahatag og pagbag-o sa among mga kinabuhi. Lord, ang imong kabubuton amo kanang mahibal-an o sa among pag-aplikar sa imong mga sugo sa among kinabuhi, sa among pagtuman niini, kami malig-on o kami mga usab. Aba, salamat kaayo sa imong presensya. Ang tanan na mong panginahanglanon, ikaw ra gyud magatagbaw. Salamat Lord nga, adunay kaayuhan, adunay kaluwasan, kagawasan, adunay kalig-on, kalinaw, kalipay sa imong presensya Ginoo. O karon sa among pagdaig, pagsimba diha kanimo Lord, adunay tumang kalipay sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus, kini ang among pag-ampo, ang tanan mingunog. Amen. Amen. Hallelujah. Maayong buntag, Pisigo. Again, maayong buntag. No, andam na ba mo mudayig sa tumbuing Dios karong buntag ka? Nga siya ra gyud ang ato ang Dios, siya ra ato ang madaganan, siya ra ato maduulan. So ay ihanhog mo na ko tanan nga kamo musayaw, kamo mukanta. Kung asa man mo karon nagalingkod or nagaposisyon karong buntaga. Amen? Ginoo, Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Kahibulungan ikaw ang mayang simbawon o pasidunggan. Ikaw lang wanay lain pa. Simbahan ang Diyos, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Enter into His presence. Come on. Ginoo, balaan ka.
Pasidong kang imayaon, ako kang simbaho. Tanang may gininhawa, mudayin ko simba kanimo. Ito kalimutan, musimba sa iyong kaya, Jesus. Tanang may gininhawa, mudayin ko simba kanimo. Ito kalimutan, musimba
tinud-anon. Amen? Kung duna kamoy mga kabug-aton, kita may mga kabug-aton, atong iduol sa atong Dios. Kaya ang atong Dios maayo, matinud-anon, siya ang mohanay, mutagbo, mutagbaw sa atong tanan nga panginahanglanon. Amen. Padayon ta sa atong pag-awit, pagsimba, diha sa Ginoo, nga siya mahimaya sa atong kinabuhi, sa atong pagduol kaniya, kita mahupay sa atong mga kabug-aton. Amen. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa mata ko sa mudango kanimo.
Binabati ko ang kauhaw sa tubig mo. Ug bubui ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Oh Diyos, walay langit. Gamhanan ka, ug milagroso ka nga Dios, ug walay sama kanimo. Ug walay sama kanimo. Gamhanan ka, ug milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, ug walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko. Pambanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Ug imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dayon ko. Gamhanan ka, ug milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Oh Dios, Lain pa, walay lain pa. ikaw lang yun Diyos, ang among dalam
milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Hallelujah. I just praise you, Lord. Salamat kayo, Ginoong Diyos. Huwag yung sama ni mo, Lord. Kaya ikaw raman ang Ginoo, wanay lain. Ikaw, Lord, gamahanan kaayo, Ginoo. Nya maayo, maluluyon, ang Diyos nga magkatagbaw sa tanang panginahanglanon sa imong mga anak. O ikaw ang Diyos nga magadungog sa mga pag-ampo sa imong mga katawan. Salamat kayo, Ginoo. O gantanan mo yung og. Amen. Amen. Yes, pagpaking Ginoo. Amen. Okay, naay mga pipila kabutang nga atong ampuan. Una, padahin kita ampo sa Israel, tungod kay gisultian man ta sa Ginoo, nga atong iampo ang kalinaw sa Israel. Padahin kita na nato ampo. Ikaduha ang atong nasod nga ang mga katawhan magpabakuna. Kasi nagpabakuna na ninyo. Isa kamot ko nagpabakuna mo. Kamay pa lang kaayo, no? Ampo nato nga mahadlok, mawala ang kahadlok sa pagpabakuna. Unya maayo ang response sa mga tao. Unya nagi magpabakuna. Unya ang atong nasod nga makarecover na economically, ang mga negosyo magpadayon. Nya atong umaabot nga election sa 2022 nga giyahan natin sa Ginoo nga insakto nga mga kandidato. Okay? So Israel, atong nasod, unya padayon nato ang atong mga kalihukan, ang atong mga D-groups, unya ang atong mga tinguha nga simbahan, magtukod sa simbahan sa Ginoo sa bisan asang lugar. Of course, ang inyong mga panginahanglanon. Okay, taasan niyo yung mga kamot o atong itaas ang atong mga tingog. Ginoon Diyos, anak kami di mo sa imo tubangan, Lord. Ginoo, amo kang gibayaw, amo kang gidayeg, Lord God. Amo kang gipasalamatan. Walay sama kanimo, Ginoo. Ikaw ang Diyos, o kamahan nga makagagahom sa tanan. Ikaw naminaw sa among mga pag-ampo, among mga paghilak, Lord. Ingon ka nga ang mga pag-ampo sa mga matarong adunay dako nga kahimuan. Mao Lord nga kami ania nagdala sa among mga pag-ampo ug among gipadayon sa pag-ampo, Lord God, ang Israel. Labi na ang kalinaw ni ini, Lord, ang tanan nga mga borders sa Israel nga ikaw ang magahatag og kalinaw. Lord, ang tanan nga gustong mubuntog sa Israel, ikaw ang mo fight against nila, Ginoo. Ampo na mo ang panalangin sa maong nasod, Lord, nga makaila sila diha kanimo, Lord, nga adunay kabaguhan sa ilang kinabuhi, adunay kaluwasan, o Lord, ikaw sad magapanalangin sa ilang tibuok nga nasod kan. Lord, ang tanan nilang mga tanaman, Lord, tanan nilang gipambuhat, imo kining panalanginan, kay mao ka na ang imong gisaad sa ngalan ni Jesus. Lord, yamo sang gidala sa pag-ampo ang among nasod nga Pilipinas. Salamat kayo, Lord, nga ikaw ang mag-rule, mag-reign sa Pilipinas, O God. Ang imong kabubuton sa langit, mahitabo diri sa yuta, mahitabo diri sa Pilipinas, Ginoon Diyos.
Ikaw maghahatag og wisdom sa among mga leaders, sa among presidente, o God, ug tanan nga kabinete niya, Ginoo. Ikaw maghahatag og paghiusa, pagpasabot sa kada usa, Ginoo, nga adunay usa ka panan-awon sa ngalan ni Jesus. Ang mga adunay mga dautan nga mga motibo, Lord, adunay mga personal nga mga dili maayo nga motibo, ikaw ang mubungkag niini. Og Lord, salamat, lig-unon nimo ang among nason, that there will be righteousness in our nation. Among giampo-usad ang kaluwasan, Lord God, sa mga leaders sa Pilipinas, Lord, magsugod sa among presidente, Lord, down to the barangay officials, Lord, governor o mga governors, mga mayors, vice mayor, mga councilors, bisan pa ang mga barangay tanod, Lord God, ampo na mo ang kaluwasan, ang among army, O God, Lord, ang among mga Navy forces, O Father. Thank you, Lord. We pray for their salvation. Salamat kaayo, Lord, ang imong kabubuton mahitabo sa Pilipinas. You reign over the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang imong kalihukan, Lord, magapadayon o magkakusog kini diri sa among nasod. Imo ipadayag ang imong pagagamhanan pinagi sa mga signs, mga wonders, mga miracles, O God. O ang mga kasimbahanan, Lord, aduna gayo yung mga tao nga maluwas pa, madugang sa imong simbahan, Ginoong Diyos. Father, bisan pa sa PC Go, we ask you that you bless us, bless the families of PC Go. We pray, O God, ang kaluwasan sa matig miyembro sa Panimalay. Father, ang amo sa mga tinguha, Lord God, nga adunay mga buluhaton, O God, sa mga lain-laing dapit. I pray nga giyahan minimo, ikaw mag-raise up og mga katawhan, Lord God. Bisan pa mga D-group leaders, O Father, mahimong mga pastor, O God. Ikaw mag-raise up og mga katawhan nga imong gitawag o musunod diha kanimo sa pagpangalaga diha kanimo nga magpasangyaw sa imong pulong og maayong balita, O God. We pray for your prosperity in our lives, O Father. Tangtanga, O God, ang mga naiutang, tangtanga sila sa pagkautang. Ang nasa kapobrehon, tangtanga sa kapobrehon sa ngalan ni Jesus. Panalangini ang kada usa ka namo, Lord. Ingon ka, Lord God, nga you have come to give us life and life abundantly, O God. Lord, salamat bisan pa ang mga adunay balatian sa ilang lawas. Father, thank you nga ikaw ang nagahatag kaayuhan. Bisan pa katong adunay mga depression, O God. Lord, I thank you, we pray nga ikaw magahatag kalipay, kalinaw sa ilang mga kasing-kasing, O Lord. Father, salamat kaayo adunay pagligon sa kada usa ka namo, O God. Bisan pa ang matag panimalay nga kini malig-on, adunay kalinaw, adunay panaghiusa, o adunay kadagaya sa imong grasya, O God. Ang among mga personal nga panginahanglanon, ikaw nga magatagbaw, ikaw magatagbo, ikaw, Lord, magahawas ka namo sa kalisod. Salamat kayo sa imong panalangin. Ikaw, Lord, magahatag kaayuhan sa among mga lawas tungod sa mga samad ni Kristo. Kami naayo na, Lord, o gimo kaming gamiton ang tagsa-tagsa ka namo nga magsangyaw sa imong maayong balita. Among giampo, Lord, gamita kami nga mag-disipulo, magamaog mga disipulo. Lord, nga doon na kami magtagsa-tagsa namo nga mga D-groups, mga discipleship groups, so God, ang kada usa ka namo adunay discipleship group nga among atimanon, nga among i-disciple, among tudluan, Lord. I pray tabangi mi Ginoo. Father, gamita ang kada usa ka namo, Ginoong Diyos. Salamat kaayo among giampo, Lord, ang mga tao nga nitalikod diha kanimo, Lord, ampo namo ang ilang kaluwasan. Napo namo nga mo balik sila diha kanimo, Lord, in repentance of their sins. Abba, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Atong pakpakan ang atong Ginoong Diyos. Amen. Hallelujah. Magalingkod ang tanan. Kuhaan inyong ballpen, inyong mga notebook. Palihog, ikuan may akong microphone para di kumusyagit. Padayon kitag tuon, aron kita mahimong mga
good stewards, mga maayong piniyalan sa Ginoong Dios. Kinsa ninyo nagtinguha nga kamo mahimong mga maayong piniyalan? Amen. Okay, kung kita mahimong maayong mga piniyalan sa Ginoo, kini tungod kay kita nagtuon unsaon nga kita mahimong mga maayong piniyalan. Atong abrihan sa Proverbs 27:23, panultihon 27:23. Okay, sa mga niaging simana, nagkat-on kita unsaon pag-budget. Okay? Proverbs 27:23, nagaingon, magmasingkamuton ka sa pagkahibalo sa kahimtang sa imong mga panon sa karnero. Ug tan-awa pag-ayo ang imong kahayupan. Okay? So aduna kitay mga prinsipyo nga makit-an niini, wa dili man ta mga magbalantay karnero no sa ato nga setup, sa ato nga context. Ang uban ninyo nagnegosyo, ang uban nagtrabaho, pero ang kada usa kanato aduna tay mga patigayon. Aduna tay pamaagi kun diin kita makabaton og income. Una, nagaingon nga know the condition of your flocks. Okay? Kinahanglan atong mahibal-an yung magmasingkamuton, meaning paningkamutan nimo nga mahibaluan nimo ang kahimtam sa imong mga panon. Meaning kung unsay imong gibuhat, hibalui nga unsay kondisyon niini. Unsay kondisyon sa imong negosyo, unsay kondisyon sa imong gibuhat, ayaw lang na itugyan sa imong mga piniyalan. Ikaw mismo, kung ikaw ang tag-iya sa negosyo, ikaw tag-iya sa imong tindahan or whatever, imog yun ang paningkamutan nga ikaw nakahibalo unsay kondisyon sa imong flocks. And then kaduha, give careful attention to your herds. Okay, again, kung aduna kay panon, aduna kay herds, okay? Kung aduna kay lain-lain nga negosyo, again, give careful attention. Kumbaga, imog yun ng bantayan. Ayaw lang nagipabantay sa uban. Ayaw ra nag 100% itugyan sa ilaha. Ikaw mismo maningkamot nga kay balo ka sa kondisyon niini. And then, of course, imong ibalan how much money is coming in. Okay? How much money is coming in, and then set up a budget. Distribute the money accordingly. Akong balikon tong ato nga budget nga mga items. Can we have the items, please? Distribute the money accordingly. So naaman to unsa to yung number 1 nga item? Kanomdo mo? Unsa to yung number 1? Ang tithes. Diba? Ang ikaduha, ang seed. Unya imo na nang isunod-sunod ang uban. Namangutanang ka, nganong number 1 man? Palihog ibutang katong items. Nganong number 1 man ang tithes? Tungod kay ingon man ang Ginoo, unahon nato siya. Unya iyaha man sadna. Amen? So before ta mo gasto, unahon gyud nato nan sa Ginoo. Okay? Ngano man nga ako kamong gitudluan nga maghunahuna ta about sa porsyento. Okay? Meaning kung ikaw mag-seed, mag-decision ka. Dili lang sa amount, kundi unsa atong gamiton nga pagkwenta? Porsyento. Na mga kaisuunan, porsyento. I think di na mao katong last media. Atong i-percentage. Porsyento nato. Nganong porsyento man, pastora? Porsyento man gani gisultis Ginoo. Okay? Kaya kung magporsyento ka, bisag gamay or dako, pareho ra gyud na kay porsyento man. Okay? Unya, naman tay guideline, he who sows sparingly will reap sparingly, he who sows generously will reap generously. Okay? So mao ka na ang guidelines. Mo decide ka bahin sa imong seed, ikausara. Ikapila mga kaigsuunan? Ikausa niya, pwede na nimong usbon next year. Pero for the whole year, himua siyang pattern. Like kung for this year, mo decide ka 10%, well and good. Meaning, every time makadawat ka, nanagyo na sa imong mind or bisan pa sa imong computer, 10% akong seed. Ngano man, nganong
magporsyento man ta o kausara ta mo decide. Number one, it protects you from greed. Mabantayan imong kasing-kasing sa kahakog. Usahay man gud kung di ta mag-decide in advance, o nya, naidako, naigamay, maunhan tas kahakog. Maunhan ta mga kaigsuan sa kahakog. Pero whether gamay or dako, ingon na ka naka-decide na ko kaniadto pa. Sa wa pa ko'y kwarta, I have already decided how much I'm going to sow. Okay? Ingon sa unang Timoteo 6:10, kay ang pagkamahigugmaon og salapi, mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Okay? Kung dili ta mo decide, usahay dali ra kyang mo decide kung wa tay kwarta. Unya kung manaan na, diha na natestingan ang atong kasing-kasing. Pero kung naka-decide na gyud ka in advance, ingon na ka nga, naka-desisyon ako. Okay? Di na ka mapaling-paling, di na ka madala-dala. Yung hala, kadako ani, oy. No, dili na dako. Kay porsyento may atong huna-huna, porsyento man sadaan sa Ginoo. Ang tanan mo ingon, gusto ba mong mudako? Amen. Okay, inana pag huna-huna. Kay, may tabuan na, no? Kay magdula-dula ka, ay karon gamay, ay karon dako. Mabitik yung pagkahigugmaon sa kwarta. Hello? Kay ang pagkahigugmaon sa salapi, mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Okay? So, decide ka. Karong wa pa kay kwarta, mas daling mo decide. Pero sa pag-decide nimo, testingan sad ka sa Ginoo, hatagan kag dako. Para itong usa, Pastora, ampo nato kini nga deal. Maghatag ko first fruits ni nakos Ginoo, ampo gyud mi. Karon kay ni dako man. Wa siya ka expect nga dako kayo yan deal na usab ang yang una-una. Okay? Diyan na matistingan gyud ta mga kaigsuonan. So greed is the root of all kinds of evil. In fact, kung aduna tay greed, aduna tay kadalo, aduna tay unsay laing term sa greed. Ingon diri, you will wander from the faith. Kumbaga mawala ang imong pagkakristohanon. And then it will pierce you with many griefs. Ikaw ra say madaot. Sa Biblia nagasulti, you cannot serve two masters. The antidote, ang tambal sa pagkadalo, mao ang pagkamahinatagon. Hello? Wag yung laing solusyon sa walay laing pangontra sa pagkadalo, kundili ang pagkamanggihatagon. Maura gid na. Okay? Kung ma-develop ang atong heart of generosity, atong mabuntog ang pagkadalo. Kay musulti magyud ang kwarta. Hello? Okay. Ingon ang Biblia sa Proverbs 28:22, stingy man is eager to get rich. Okay? Na mga gustong madato dayon. Mutudlos pastor agita tag proseso. Monong uban makasimplang-simplang usa kay gi-process pa. Wa man nakat-on. Okay? Nadala man ta sa kadalo. Ikaduha, it protects you from temptation. Mga temptasyon sa kinabuhi. Ingon sa James 1:13-15, ayaw ipaingon ni bisan kinsa sa diha nga ikaw pagatintalon, ako gitintal sa Dios. Ang Dios di magtintal nato. Ang ato lang mga desires ang mao magtintal nato, mga dautan nga desires. So, una magaprotect nimo sa greed, ikaduha magaprotect nimo sa mga temptasyon, ikatulo maga-assure kanimo nga nakay ani in the future. Ngano man, kay magsige man kag pananom. Hello, kami yung kanaron 10% sa tithes, 10% sa seed. Every time nga mudawat ka ana, magtanom jud ka, so but pasabot, it assures you of a harvest in the future. Amen? Sigurado ka nga naa kay harvest, naa kay matan-aw nga harvest, kay ngano man, sige man ka og pananom. Okay? Katong nahatagan mi, nag-testimony man mi, no? Naghatagan mi og 15, pila to? Shin. Sayop gyapong binisaya. 500,000. Okay? 500,000. Mito, 500,000. Hatag na tag 5,000. Naku naman ang 5,000. No, 10%. 10% tithes, 10% seed. So ang nibuad to ra gyud para sa sakyanan,
400 ra yun. Kaya nga naman, nag-decide naman, kaniadto pa. Hello? Pero kung wa pa nag-decide, yun ay 1,000 ra, 1,000 kay para man ni sasakyanan. Are you here with me? So kung nag-decide ka kausa, unya kung gusto nimong, ay grabe, bless gyud ko kayo pagka pwede nimong usbon, imo na pong balihon. Imo naman 20% ako, 10% imong Tyson, sunod imo yung 4, antod parehas sa Colgate Palmolive, ingo siya balihon na ni Lord. Ang 10% ako, ang 90% nila imuha para na sa mission imong buluhaton. Kay the Lord, you can never outgive God. Amen? Meaning kung muhatag ka sa Ginoo, labaw, sobra-sobra pa ang mobalik nimo. Unya iyong ka, Lord, grabe, hadagkada si mong gihatag. Be, palabuan ako na, Lord. Yung po na ginotanawa, makalabaw ba ka na ako, dejo ka kalabaw. Yung ko, grabe, gipalabuan na po. Palabuan na po din ako, Lord. Maramog nag-contest Ginoo, dejo ka mo daw kay generous kayong Ginoo. Amen? Amen. Nakataon ba ta mga kaigsuunan? Amen. Sige, kuhaa ang tithes, kuhaa ang imong seed. As I've said, decide only once. Di ayaw usab-usab ug huna-huna. Decide once, and then if you want to change it, decide in advance, decide, ug buhatan na antod it becomes a lifestyle. It becomes a what? Lifestyle, okay? Katong na ako sa igsuon, no? Di, ingon siya, Pastora, nag-tithes. Wow, praise God. Faithful na dyan ka mag-tithes. Mag-seed po ka. Ingon po siya, mag-tithes ako, Pastora, faithful sa ako sa tithing. Kumbaga, mo ito yung, okay, you can take baby steps. Kinagmay lang ko sa until mahimo na ng pattern sa mong kinabuhi. Engrave na nimo. Let's pray. Ginoo, salamat kayo, Lord. Tinood mong pulong Ginoo, di ka mamakak. O ikaw ang pinaka-generous. Lord, kining tanan gikanimo. Among paningkamutan nga mahimo kaming mga maayong mga piniyalan. Among gidala ang imong ikaw na pulo o among mga halad, Lord. Salamat nga ang kining among mga pagtanom. Lord, aduna gyud ni bunga sa among kinabuhi. Gidasok, gitantan ug muawas pagayon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. God bless you. Back to God your tithes and offerings. If you have them in cash, you can drop them off at church physically. Or you could also give them back through our BPI accounts. Hope you're getting your tithes and offerings ready now because God is about to bless you abundantly. Amen? Amen. Good morning, church. The song we're going to sing is a simple song, just declaring about the goodness of God in our lives.
Amen. All of us has been at one point lost, but we are all now found and we are saved by the mercy and by the blood of the Lamb. Amen. Amen. I'm living proof of what the mercy of God can do. If you knew me then, you believe me now. You turned my whole world upside down, took the old and made it new. That's what the mercy of God can do. Now I'm alive to tell your story, how I've overcome. It's His goodness and mercy and the power of His blood. I'm so glad that my freedom isn't based on what I've done. It's His goodness and mercy and the power of His blood. I thought I deserved to be 6 feet beneath the earth, for all the things I've done, the things I've said, the choices made that I regret. I would still be lost, but for the mercy of God. Now I'm alive to tell your story, how I've overcome. It's His goodness and mercy in the power of His blood. I'm so glad that my freedom isn't based on what I've done. It's His goodness and mercy, the power of the blood. Oh, the power of the blood. Was the cross meant for me that my Savior carried? Now I've been made free by the mercy of God. Was the grave meant for me where my sin lay buried? Now I've been redeemed by the mercy of God. Was the cross meant for me that my Savior carried? Now I've been made free by the mercy of God. Was the grave meant for me where my sin lay buried? Now I stand redeemed by the mercy of God.
power of His blood. I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done. It's His goodness and mercy and the power of His blood. Now I'm alive to tell a story how I've overcome. It's His goodness and mercy in the power of His blood. I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done. It's His goodness and mercy. Yes, it's His goodness and mercy. It's His goodness and mercy. And the power of His blood. We have been made alive and set free by the power of His blood. Amen. Okay, may buntag sa tanan. Okay na akong mic na dako. If you're watching online, kung namina mo pagi sa Facebook Live na malihog o mo padayon kita pag-awhag nga hatagi kani o dako nga importansya kay kung dili mura kag naa sa kuweba. Ang echo maglangog-langog. Lanog-lanog, okay? Praise God. Hantod sa nawala, hantod sa nabalik. Praise God. Amen. Naana tayo gi-order nga bagong mikropono nga gamay pero wala pa maabot. Basig maabot ato sunod tuig. Salamat sa Dios. Mayong Ginoo, amen? Amen. Daigo ng Dios. Magpadayon kita sa atong pagtuki, atong gitan-aw ang importansya sa gitawag nga kahayag. Sama sa atong simbahan, ilang pasigaon ang kahayag, kay muragwa pa na pahayag ang angay nga muhayag. Ang kahayag gikan sa langit, ang atong dawaton, aron maghatag og lamdag sa atong hunahuna, hantod sa atong pananawon. Ug atong nasugdan sa ning aging simanabahin sa gitawag nga proseso. Ang pamaagi sa Ginoo aron kita mahimong malambuon, mahimong ligon, ligdong ug magpabilin nga alagad sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Kung dili kita, hello Mike, kung dili nato makaplagan ang sakto nga pagtulunan bahin sa pag-agi sa proseso, dili nato makaplagan ang matawag natong ligon nga baruganan ngadto sa tumong sa Ginoong Dios. Ato nakatunan nga ang proseso mas hilabihang importante kaysa gitawag nato nga tumoy or gitawag natong resulta. Kay ang proseso mao'y muhatag nimo sa sige og makanunayong resulta, pero kung makakaplag kag resulta nga walay proseso,
kas-a lamang na nimo masinatian ug sa kadaghanan dili pagyud ka na makahatag kanimo ug atong gitawag nga panalangin tungod kay ang tanang nadawat nga walay kaalam, kahibalo o kasinatian pag-abot sa planos Ginoo nga proseso, mahimo na siyang suliran ngadto sa taliabot nga kapanahunan. Mao na nga importante nga atong sabton dili ta mo react, di ta mo reklamo, di ta mo bagulbol kung muagi kita o gitawag nga proseso pag-usab sa huna-huna. Atong timan-an ang nasod sa Israel, usa nakaabot sila sa ilang gitawag nga saad nga yuta, nga dili na sila ulipon, nagdagayday og dugos og halapad nga yuta. Ingon ng Biblia nga niagi usa sila sa gitawag nga wilderness o kawanangan nga gitawag nga meantime or proseso. Sa pagprosesos Ginoo kanato, iyang giusab ang mga sayop nga panghuna-huna. Kay kadaghanan sa ato no ang atong pamaagi sunahuna kung unsay atong nakit-an, nakaplagan, naandan og supak sa pulong sa Ginoo. So atong pagtuon, pagtan-aw sa Biblia mao'y maghatag kanato og sakto sa mga kasaypanan nga atong gihimo nga baruganan sa kadaadlaw nga pagpuyo. Ang katawhan ato nakatunan sa aging semana, dali kaayong maatraka sa gitawag natong resulta. Ilang paningkamutan makuha, ang ilang gustong makuha nga dili muagi sa angay agianan, mauna nga unta panalangin na himong tunglo ang ilang nakaplagan kay wala man ni agi sa gitawag nga proseso. Atong teksto mobalik kita sa Galacia 4:1-2. Galacia 4:1-2, ang ipasabot ko mao kini nga manununod samtang bata pa siya, dili siya labaw ug kahimtang sa ulipon. Bisan tuod siya mao ang tag-iya sa tanang kabtangan, apan siya ilalom sa tigbantay ug sa mga pinayalan hangtod sa panahon nga gitagal ngadto sa iyang amahan. So samtang wala ta mutubo, samtang dili ta makakaplag sa gitawag nga proseso, dili ta makakaplag sa samang saad sa Ginoo nga ato untang makuha nga gisaad sa Ginoo nga atong mana o atong inheritance. Tungod kay dili pa kita hamtong, dili kita responsable sa mga butang nga gusto sa Ginoo nga kita ang budumala. So ato nang klaruhon, kung dili pa ka makakaplag og klarong responsibilidad, dili gyud ka makakaplag sa saktong pagsabot sa mga butang. So atong nakatunan sa unang pagmugna ang proseso, ningadto na ta sa ikaduha mao ang prinsipyo sa mga proseso, ug atong nakaplagan ang unang prinsipyo mao nga ang Ginoo mupakita sa imong adtuanan o mapakita niya ang imong destinasyon, ang imong tumoy-tumoy, iyang ipahulagway sa imong pananawon, iyang ihatag sa imong tinguha, unsay angay nimong adtuan. Mo nang bisan bata pa, ang bata mingon, I want to be a doctor, I want to be an engineer, naasali I want to be kay nga naman. Ingon ang Biblia, God will make known the end from the beginning. Sa sinugdanan pa lang, ipakita nas Ginoo ang imong tumoy. Mauna nga gipakita ang tumoy aron kabalo ka sa mga gikinahanglan nimong agianan. Kung magdoktor ka, moagi ka og elementary, high school, karon grade school to senior high, unya college, unya medical degree, unya pag-graduate nimo sa duha ka kurso, mungadto na ka sa PGI-ship, usa ka tuig, usa pa ka mo take og board exam. Pag-take sa board exam, another 4 to 6 years, depende sa imong gitawag nga specialization. Proseso, dili ka mahimong doktor ugma, naagyo kay agian. So ang tanang gustong mahimong doktor, paagi sa tulo ka bulan nga seminar, kwak-kwak ang tawag ana. Unsay tawag sa doktor nga tulo lang ka bulan nag-training? Igsuon sa mga sigbin.
Ako lang giklaro igsuon nga ang proseso parte gyud ni siya. So kung ikaw nagkaingon-ingon sa pagkakaron, tungod kay gitarong ang imong panghuna-huna. Gisakto ang imong mga baruganan aron pag-abot sa angay nimong barugan, mapiyalan na ka og tarong. Kay makita man sa proseso nimo ang mga sayop, ang pagkahakog, ang pagkadalo, ang pagka-oportunista, tanang mga butang ipakita nas Ginoo aron imong makaplagan ang mga angay nga pagabuhaton. So atong nakita ilalom sa atong gitawag nga mga prinsipyo, una letter A, God will show you the destination. Ilawom sa letter A, number 1, atong ang A is that Ang A is God will pass you through a process. Ipaagi gyud ka sa proseso. Ang una, number 1, He will show you the destination. Ipakita niya ang imong destinasyon, apan dili niya isugilon, di niya isulti ang pamaagi unsaon pagkabot didto. Kay gikinahanglan na ay participation ang imong will, ang imong kabubuton nga andam ka, anad ka, kasabot ka sa angay nimong mga adtuanan or sabton or memoryahon aron ka makaabot anang mga dapita. So mo nay una under sa prinsipyo sa Ginoo nga ipakita sa Ginoo ang destinasyon. Ikaduha, atong tuntunan ang reputasyon. Sa imong pagngadto sa destinasyon, tarungon sa Ginoo ang imong dungog sa imong kaugalingon. Kaya ang atong problema, naatay gitawag nga garbo. Si Garbo Dalisay. Kaning si Garbo Dalisay nato igsuon, mao ni kontra sa saktong baruganan. In fact, no, atong nakatunan sining aging mga panahon dugay na, nga ang garbo maoy pinakaunang sala ug ang tanang sala musanga sa garbo. So ang unang sala nga nahitabo mao ang garbo ug ang tanan nga mahitabo resulta sa garbo ang daghan pang mga pagpakasala. So garbo ang pinakainahan sa tanang mga sala. So ang reputasyon usa sa gigamit sa yawa aron ta dili mo ngadto sa dapit o sa luna nga angay natong agian. Tungod kay gitudloan man sa tas Ginoo bahin sa importansya sa reputasyon, apan gigamit pud sa yawa ang reputasyon sa iyang tumong ug ang Ginoo nagtudlo sa saktong tumong apan gibali, gikurap, giusab sa yawa ang tumong. So atong basahon sa panultihon 22 versikulo 1. 22 versikulo 1, okay? Okay ra ng bata, no? Ayaw mo ka-apekto kung ay bata, mudagan, muhilak, bata man na. Ang kuyaw kung ikaw maging nana. Amen? Sige. So 22:1, ingon dito, ang usa ka maayong ngalan, labi pang maayong pilion kaysa dagkong mga bahandi, ug ang mahigugmaong kaluoy kaysa sa lapi ug bulawan. Kung imong lantawon saktong pangunahuna, ang reputasyon importante. Muot gali pasabot sa Ginoo nga kung naay reputasyon nga angay nimong tarungon, mao ang saktong ngan nga imong pagadadon. Kung ang imong Juan de la Cruz dili unta ka ilado nga mamamatay tao. Kung imong ngan Juan de la Cruz dili unta ilado nga mangutang nga dili mamayad. Kung ngan nimo Juan de la Cruz dili unta ka ilado nga taong way baruganan. Unta ang imong baruganan mao ang ngalan nga ilado nga imong gibarugan nga nagduma sa imong pagkatao. So ang reputasyon mao na ang imahin nga tan-aw lantaw sa tao nimo. In fact, ingon ang Ginoong Dios nga mas maayong ang maayong reputasyon o maayong ngalan pa ang imong pilion kaysa dagkong mga bahandi. So kung papiliun ka no ka nga mubarog sa sakto o mabayran ka, barog sa sakto bisag wa kay makuha. Kay ang Ginoo may musukli kanimo. Di man ka mapasidunggan tungod kay mga igsoon ang pinakahakog sa tibuok kalibutan. Pakpak.
Wa may ganahan inanang reputasyon. Pero hatagan kag pasidungog kung ang imong baruganan ngadto sa angay nimong barugan. Ecclesiastes 7:1. Ecclesiastes 7:1 ang maayong ngalan labi pang maayo kaysa bililhon nga pahumot ug ang adlaw sa pagkamatay kaysa adlaw nga natawhan. So dili nato malimod nga gitudluan ta nga tarungon nato ang atong reputasyon. Kung ikaw pangutan-on karon unsa mang klaseng reputasyon anaa ka? Reputasyon ba nimo kung musimba ka, naminaw ka o nag-text ra ka, nagsigig follow up sa imong Facebook o nag-notes ba jud kag tarong? Kay akong nabantay kana bitong mga tao nga unta maminaw sa pulong sa Ginoo niya panahon sa panimbahon, mabayrusan ang ilang mga phone, mga hagbong, mga liki, mabasa. Salamat sa Dios. So ayaw ninyo hatagi og yawa og kahigayunan. Amen? Ingna imong tapad, gamita ang gadget sa kahimayaan sa Ginoo. Amen. So, gitudloan tas Ginoo tarungon nato ang atong reputasyon, ang atong ngalan. So na unsang klaseng reputasyon ang lantaw sa tao dinha nimo? Now, sa samang kahigayuna nga atong lantawon ang atong reputasyon, naapoy gitudlo ang Dios. Kay ang yawa gusto niya nga bahala nanguha kag kwarta, nangawkaw kag kwarta. Bahala nagtan-awon nila nga ikaw dautan basta ikaw naay balay, bayad, naakay kabtangan kaysa silang nagsigig lantaw nga ingana ka pero wa sila kwarta. Kana mga tawag nga dautan nga mga baruganan. Now, asa man na nato makuha? Sa atong mga kasturya, sa atong mga natanaw sa TV. Ug tungod ni ana, imong makaplagan nga masayop na gyud ang imong baruganan. Ang reputasyon gustos Ginoo para sa imong humot nga ngalan, humot atubangan sa Ginoo o humot sad atubangan sa katawhan. Dili lang humot sa tao o sa imong kaugalingon apan humot atubangan hilabihan diha sa Ginoo. Now, atong pampaminawon si Joseph. Kahinumdum man ta sa istorya ni Joseph, di ba? Si Joseph, nakakitag damgo. Mo nang nakuha nato ang prinsipyo nga ang Ginoo hatagan ka og pananawon, asa ka mungadto. Pero wa sa tuduis Ginoo, unsang mga pamaagi makaabot ka sa anang imong damgo. Si Joseph, naningkamot. Ingon siya, nakakita kog damgo nga ako kuno ang buwan ug ang adlaw muyukbo, ang mga bituon muyukbo. Kanako, mauna iyang damgo, mauna iyang adtuan, mauna ang mahimo niyang tumoy-tumoy. Pero siya kay baon say paagi na buhaton sa Ginoo. So say nahitabo, pagkadawat niya sa damgo, ang sunod nga nahitabo, gikulata siya sa iyang mga magsuon kay nagsilos sa iyang una-una nila garbo. Ikaduha, patyon unta siya pero ang usa naluoy, ayaw ilabay na lang nato sa atabay. Paglabay sa atabay, ayaw ato na lang ibaligya ang mga to sa mga namalitay ug mga ulipon, makakwarta pata. Unang giagian ni Joseph tungod kay nagsulti sa siyang damgo. Ikaduha niyang nakatunan, pag-abot niya sa pagkaulipon, nahimo siyang matarong matinud-anon sa iyang pagkaulipon. Wala siya na bitter, wala siya ni bati og kasagmuyo sa Ginoong hatagang ko nimog damgulor pero tuad ay na ako diri ulipon. Wa ka makakaplag kang Joseph nga tungod sa iyang giagian nagreklamo sa Ginoo. Paghuman nga nahimo siyang ulipon, ang iyang agalon nga babae na in love niya. Na okay raman na nga ma-inlove ang sama nimo nga gitawag nga ulipon. Kay murag common man na sa ila. Pero ang agalon gani nimo ang ma-inlove nimo, murag lisod gyud na siya. Kay ang imong ugma maapektuhan og dako. Pero kay naa may reputasyon si Jose sa Ginoo, iyang gipaningkamutan nga dili madaot ang iyang ngan didto sa Ginoo. So sa pagpanintal sa asawa ni Putipar, giingnan niya, kamaayos Ginoo nako, kamaayos sa imong bana, nganong ako mang dauton ang kamaayo nila kanako paagi sa imong gustong mahitabo.
mas naapay respeto si Jose, si Joseph ngadto sa Dios ug sa iyang amo kaysa asawa ni Potifar. Tungod kay ulipon raman siya, wala sila'y katungod nga mudipinsa. Kapila na ta nahitabuan nga wa tay dipinsa sa mga atake sa taong nagsilos nato. Kapila na ta nahitabuan gigamang tagstorya sa mga tao nga wa kasabot sa atong giagian o gipaningkamutan. Kapila na ta gibutang-butangan. Si Joseph ni agi pud ni ana. Ug ingon ng Biblia, ang mas lisod kaniya dili siya kadipinsa tungod kay ulipon ra siya. So kung agalon maingon ikaw kawatan bisag wa ka nangawat, wa jud kay mabuhat kay ulipon ra ka, wa kay katungod. So si Joseph tawag sa asawa ni Potifar nga usay gibuhat sa asawa ko no? Usay gibuhat ni Joseph sa asawa ni Potifar iyang gilugos. Wa niya gilugos og pakaon og gatas. Gilugos kuno niya tungod kay gidaganan ni Jose ang babae. Pag abot dito sa kwarto naglimpyo si Jose, nisud pud ang asawa ni Potifar ug nagkalit og hukas. Pagtan-aw ni Jose nidagan. Hadlok siya sa Ginoo. Pero kung lalaki pa na karong panahon na, dagan paduol kay panagsara ni. Ang kahadlok ni Jose sa Ginoo labaw nga iyang gihatagan og bili kaysa kahadlok niya sa asawa ni Potifar. Mindagan si Joseph, pagdagan ni Joseph, grabe gikabot, gihawiran gyud dayon ni sa asawa ni Potifar ang iyang sinina hantud sa nakuha ni Potifar ang portion sa iyang sinina ug mao toy gigamit nga rason nga gilugos kuno siya na atong panahon na wala pa may forensic exam, wala pa may timailhan kung tinuod ba gyud ang nahitabo, butang-butang ra gyud. Kung ikaw mainitan sa usa ka tawo mas labaw sila, priso gyud ka. And Joseph did not have the privilege of protecting himself or even defending himself. So igsoon na ay panahon nga wala nimo, di nimo, wa kay mabuhat pagdipinsa. Okay ra na. Kay wa man ka nitalikod sa saktong dalan. Kung wa ka mitalikod sa saktong dalan, ang Dios maoy mo protehe diha sa imong baruganan. Pastor, grabe, ako unta tong income, giangkon man sa akong upline, ako man tong downline, iya man gikuha, sana no inikubra sa komisyon. Ayaw ka balaka. Aniho na niya, gitantan, gidasok, og mag-awas-awas. So dili ta mahadlo ka na, pero barug ka sa baruganan sa sakto nga panghunahuna ug sakto nga panudlo sa atong Ginoo. Na unsaon man nimo pastor pagtarong nga ang imong ginahuna imong reputasyon, gihatagan tag proseso, una sa prosesos Ginoo hatagan ta og panan-awon asa ta padong, pero di niya isulti unsay atong pagabuhaton. Ikaduha, ang reputasyon. Unsaon man ato pagtarong kung gamiton sa yawa ang atong reputasyon para ta mubuhat og sayop. Kung hunahuna ni Joseph, grabihan no? Unsa na insultis mga kalalakin-an kanako na ay babae diri nga way nahibaw lain, kami lang duha. Akong gidaganan, usa kayo nahunaon sa mga tao nako, hilabihan sa mga kalalakin-an. Moingon ng mga laki, chupi ka. Di kalaki. Wa kay umoy. Posibleng isulti na. And Joseph could have also entertained that. Pero wala. Ang iyang gibarugan, ang saktong baruganan nga iyang nakaplagan, maayo ang Dios ug maayo si Potifar nga iyang agalon. Ug dili niya pwedeng bastuson ang relasyon nga gihatag sa Dios ug ni Potifar diha niya. So unsa may labot sa reputasyon pastor nga nadaot na galing si Jose? Atong basahon ang Galacia 2:20. Galacia 2:20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kung dili si Kristo. Ang nabuhi sulod kanako. Ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi, sa lawas sa akong gikinabuhi, pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios, nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon,
alang kanato. This is the what of the reputation. Mao ni ang angay natong sabton. Kung gusto ka nga dadon ka sa proseso nga mo resulta sa imong tumoy nga maayo nga plano sa Ginoo, dawata ang proseso bisan pa dauton ka sa laing tao. Basta wa kay gibuhat nga dautan, gitarong nimo, nasina lang yun sila, nagselos lang yun sila nimo kay mas maayo kag resulta. Ingon pa gani ang atong salawi kain sa Tagalog. Ang mga puno na may bunga ang siyang binabato. But pasabot, kung wa kay bunga, way mo buno sa imong punuan. Pero kung mabungahon ka, daghang mo po, dawat limpyo. So ayaw kakurat aray. So ayaw, tingon nga, may pay, wa ko'y bunga, kay way mamuno na ko. Unya, kung sa may buhaton sa punuon nga way bunga, himuong haling. Kung sa himuong kang haling na lang, putlon ka. Dili. So una-unaon nimong reputasyon. So pastor, unsa magilabot ang reputasyon? Ingon ka, ang Ginoo nagsulti, tarungon ng ngalan, but pasabot, himayaon ng Dios, ug ang katawan sa nga niya imong gibarugan, apan magamit sa yawa, paagi sa pangunahuna nga sayop. Nga, laki ba ka o di? Ang imong garbo, lalaki ra ba ka? Reputasyon. Kinsa may imong gituman. Pero ang gusto sa Ginoo ang tarong nga reputasyon. Unsa man ang klaseng tarong nga reputasyon? Ingon ng Galacia 2:20, dili na ikaw ang nabuhi. Kinsa na nabuhi sa imong kinabuhi? Ingon ang Galacia 2:20, akong balikon pagbasa, gilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kun dili si Kristo. Kinsa na nabuhi sa ato? Si Kristo, dili na ikaw. Muna, kung magunahuna kag reputasyon, ayaw hunahunaa ang reputasyon sa imong alimpatakan nga ikaw, ako, wa nay ako, na analay Kristo sa atong kinabuhi. How important is that? You see, when God begins to be your reputation, ang imong gihunahunang madungog sa tao, ang reputasyon nga ikaw alagad sa Ginoo, dako ka nagkusaban. For example, kung ikaw nakadungog sa pagtudlo nga ang Ginoo mo ayog masakiton o gamiton kaniya para sa pagampo sa mga masakiton, unya mituo ka nga gamiton ka sa Ginoo sa pagampo sa mga masakiton. Ingon pa ang Biblia, bisan ang mga patay imong mabuhi, mituo ka ni ana. So nahitabo ang kahigayunan, pag adto nimo sa imong higala, ang iyang uyuan namatay. Unya dayon-dayon ni Jesus sa imong nahuna, ingon man tong Ginoo nga, mutuo lang ko ug dili matulog. Inay mong tapad, pagmata. Kung mutuo lang ko, mabuhi ning patay. Ayaw po ng lisod man ng patay, pastor. Kana lang kumon. Naakay higala. Naay sakit. Ang iyang sakit, sipon. Pagstorya ninyo, mura siya gripo. Nga maayo ang pressure. Pirting kusugas pagdagayday. Imong nisud sa una-una, ingon man ang Ginoo mo, pandong ko sa akong kamot sa masakiton, ang masakiton, maayo. So pagstorya ni mo sa amigo nga naay sipon nga wagi hunong murag gripo, ingon kay igsoon mo tuo ba ka ang Biblia, ingon nga mo pandong ko sa imong mga usarday ka sa imong maayo ka. Ingon tong imong istorya, bisag unsa, basta maayo lang ko. Bisag Santo Niño, Santo Papa, Buddha pa na, basta maayo lang ko. Dili, Ginoo mo ay nimo. So imong gipandungan. Pag human nimo pandong sa masakiton, unsa man nga sipon naman ng tatong ni dagayday, karon giapilan man na magsunggo. Gisunggo na noon ang imong giampuan. Ingon sa unsa man ang imong pagampo, sipon naman tong akong problema. Pag human sa imong ampo nga giapilan man nimo noog dugo, ikaw naratol ka kay hala. Di man day tinuod ni. Wa nay mutuon ako magpaampo kay kung muampo ko sa mga sipunon hasta dugo mugawas. Ako ni agi ko ana igsoon. Na ako dito nag-duty sa ospital, medtech ko, intern at the time. Di ko ako dugo
sa usa ka na ay liver cirrhosis, yelo na gyud kayo siya. Istorya pa migjutay kay kuha lagi na akong dugo. Pag kuha na ako sa iyang dugo, nikalit ni hunong pag-extract na ako sa dugo, ni hunong ang flow. Wa man ko nag out of vein. I was really into the vein and I know what I was doing. Hindi ko posibleng ma-true and true ko ani kay gwapo kayo ang suod sa dugo niya, nikalit lag hunong. Nikalit lang kay nakamonitor man siya, nagsagitay ang mga nurses sa nurse station, kay duol naman siya sa nurse station. Code 101, 101, pag yung code 101 na ay talimatay. Nagdaganay sila tanan padung nako. Wa sila kay bao sa pag-extract nako sa dugo, akong giampuan ng masakiton. Lord, wa mo giimposible nimo. Maayo gyud ning tawhana kay ingon ka sa mga labod ni Kristo, ayuho nimo siya. Akong gisuginlan ang masakiton. Brad, tuo ko sa Ginoo, maayo ka. Tanang masakiton, ganahan mo gina sila maayo. Tando gyud. Pag-ampo nako, nagdaganay ang nurse. Namatay ang pasyente. Kaingon jud ko mas may pangwa na lang ta ko maampo. Pagabot ko sa nurse nang utana, giunsan nimo, giunsan nimo. Wa na lang ko nitingog nagampo ramang ko. Wa na lang ko ningon, ako lang ingon ni ko ana kog dugo. Namatay ang pasyente. Nakaingon ko di nako usab mo ampo sa mga masakiton. Nga naman, reputasyon. Kung ako tong gingnan nga akong giampuan, mo ingon siya, sunod na pag-ampuan, mga matay atong pasyente diri. I mean, they could have said that to me, but I didn't. But my mind tells me, di nagyug ko, madaot kay, maaan ko nga, mupat mo, ampos mga masakiton, mga matay noon sila. Di na ko. Nganong niingnan naman ang akong kinaiyaw na reputasyon ako. Ako ni. Ni ampo ko, ako ni ampo. Pag ampo na ko sa masakiton, namatay. Kinsa ba may mutuon ako? Di na ko muampos masakiton. Wa ko'y diho ka na. Pero gidilgyog ko sa Ginoo. Hantod sa niabot ang panahon, nakasabot yug ko, nga ang muayo, dili ang nagampo, ang muayo ang Ginoo. So kung mamatay, ug madayon ang iyang kamatayon tungod sa imong pag-ampo, gitabangan nimo siya nga di na siya magkalisod. Mo na lang akong giunahuna. Mo nang ating isulti, kung na'y cancer, at least, o ano siya sa Ginoo, ano yung mga sakit, kay mao na'y pinakapaspas. Pero kabubot nun ginatanan sa, hantod sa, na-build yun sa akong unahuna, kung muampo ka sa masakiton, wa ka ni buhat ana, tungod ka na kay gahom, gibuhat na nimo, sugo pagtuman nimo sa mandatos Ginoo sa Biblia. When I realized that it wasn't my name, but it was the name of God, then I prayed again for the sick. And my experience that woke up my faith again in Christ was a terminal cancer sa usa namo ka cell unit at the time. Nga talimatay akong giampuan sa ICU, gitagal na siya pila ka adlaw, mamatay na gid siya. Muna naghinilakay na ang pamilya, gitawgan ko, Pastor Palihog, ampuy akong mama. Igsuon, adlaw na lagi ha, pero nabuhi pa siya mga pipila ka buwan, bisa pa, ating naabot pa siya tuig. Usa siya nakakuhaan og kinabuhi. That brought my faith again. I realized nga dili imong gahom, dili imong ngan ang nakataya ang ngalan sa Ginoo. This time when I prayed for that woman, I told her og ang pamilya nga nag-alirong, ako mo ampo tungod kay sugo sa Ginoo ug saad sa Dios nga kung ako'y mupandong sa akong kamot, sumala sa Santiago, ang masakiton maayo. Mutuo ba mo? Dili akong muayo ha, ang Ginoo. Akong giklaro. Ang reputasyon dili ako sa Dios. So kung maayo o sa may mahitabo, ang Dios tanan, ako sulugoon ra ko. Ako ginang gitarong. In kasong madayon na pod. Pero igsuon, this time when I say that it was not to take my name in front and in the midst of the people. It was to make sure it's all about the Lord and about His name. Iyan ang reputasyon. Kung sige kag ampus masakiton, ang imong unahuna imongan, why maayo. Pero kung nag-ampo ka sa masakiton, ang reputasyon o ngalan sa Dios ang imong gibutang, mubarog ang Ginoo sa iyang mga saad.
Pero kung imong baruganan, imongan, why barugan ang Ginoo kay imo man na? Wa man siya ilabot. Nganong daghamang maayo sa mga krusada nga dagko, pastor? Kay ngalan ni Jesus ang nakataya. Kumbaga sa sugarol, ang nakapusta anang krusada, ang ngalan ni Jesus. Kung why maayo, ang iyang ang iyang reputasyon ang madaot. So kung ikaw ang alagad sa Ginoo, timan ni, dili na nimo reputasyon ang imong apason, ang reputasyon sa Dios. Aron na ay milagro. Na kay gustong i-close nga deal. Na kay gustong makuha nga kontrata. Unsa may paagi. Lay man gud ni mga time ngon nga ako na gud ni. Ako na gud ni. Mayong laki. Ako na gud ni. Pero moingon ka nga kaning akong paningkamot kahimayaan na ginis Ginoo. Kay na ako'y tumong, na ako'y gustong pagpahimangno sa katawhan bahin sa kaayo sa Dios. When you put the name of God in the midst of that transaction, manang atong gisgutan no kanang sa atong pinakaunang punto, God's principle of the process, atong gisgutan when you want God to do business with you. No, I use the term do business with you kay lami naman dali ra may isulti nga kung gusto ka ang Dios nga apil sa imong kadaadlaw. Mura man gud siya kuan ba routinary. Pero kung imong isgutan, kung gusto ka ang Dios apil sa imong patigayon, sa imong paningkamot, kung gusto ka makignegosyo, kuyugan sa Ginoo, then it's another perspective. Dili na ni sama sa kaniadto nga mura ra kag nagstorya. Karon kung makignegosyo ka sa Ginoo, naa kay expectation sa Ginoo o ang Ginoo naay expectation nimo. Any business partnership with a company and their employee, they have agreement, they have bylaws, or they have job description to agree to a certain level, to a certain performance, and when they perform, the company produces this and gives that to that performing asset of the company, which is the person. Kung ikaw makignegosyo sa Ginoo, gusto kang magamit sa Dios, ihuna-una dili imong ngalan. Kaingon ng Galacia 2:20, dili na ikaw ang nabuhi sa imong pagkatao karon apan ang imong gikinabuhi karon ang kinabuhi na nga naa kang Kristo. So kung makignegosyo ka, ganahan jud kang magmabulahan, magmalambuon ng imong mga paningkamot, i-appeal gayud ang Ginoo. Kung naminaw ka sa wali ni Pastor Rasoni atong Miyerkules bahin sa principles of working hard and working smart, naagyoy labot ang Ginoo igsuon. Ingon na Biblia, tanan ko nung mga paningkamot, naagyod na kalambuan. Pero nganong daghang naningkamot, di man nagmalambuon. Kay wa sila ni trabaho smartly. And how do you work smart? You have to have the guidance and the wisdom that God could give. Because all of your own, gamay ra kay tag-utok. Igsuon, ingon galing sa si Einstein, pinaka-bright sa iyang panahon, nigamit lang og 10% sa iyang utok, max. Pinaka-bright na siya. Ya sa atong ang yununa kaon lang og telenovela o kaning K-drama, pila ka porsyento ka ato nagamit? 0.00000.005. But pasabot dako pa kay tag mabuhat igsuon. Pero usbon nato ang atong hunahuna. Reputasyon sa Ginoo ang atong dadon. Mauna nga ingon ka nga dili ni nako gitrabaho sa akong ngalan, gitrabaho ni nako sa ngalan sa Ginoo. Ang akong paningkamot para sa Dios ug ang Ginoo nagsabot mi ani. Unsa may buhaton sa Dios? Pasagdan ka, iya naman nangan. Katong usa ka krusada, testimony sa usa ka ebangelista. Sa pagsugod niya sa krusada, ang iyang ununa, I will build a name for myself so that I will be known as a good evangelist. Mo nang iyang gustong buhaton. So nagsugod siya, tuloy sa pulong sa Dios, nangabig siya kalag, pero gamay ra kayo siya agi. Hangtod sa niabot sa Ginoo, sa iyang alimpatakan, giingnan siya sa Dios. Ngano manggod nga nimo ang imong ipataas? Kalimti imo ngan ang akong ngalan ng una-hunaa. So giusab niya iyang philosophy of ministry ug karon ang ngalan na ni Kristo Jesus. Didto pa siya nakakita og mga tawo nga naa sa wheelchair nakabarog. Kakita siya mga tawo nga naay bukol nangawala.
tungod kay giingnan siya sa Ginoo, ayaw hunahuna ang imong ngalan, hunahuna ang ako ngalan. Pag hunahuna niya sa ngalan ni Jesus, usa pa nagpakita si Jesus sa iyang mga krusada. Ano mo pakita man sa Jesus sa iyang krusada kaniadto nga iya mangan? Si Kristo gigamit ra niyang instrumento para mailhan ang iyangan. Pero giusab niya, gihimo niyang si Kristo og siya ang instrumento. What happened? He became a known evangelist. Patay na siya ron, but that was his testimony. The Lord spoke to him about raising the name of Jesus in all of his crusade. Kung imo nang masabtan igsuon, dinha pa lang nimo makita ang reputasyon nga maggamit o gamiton ka anang reputasyon na aron ka magmalambuon. Importante ang reputasyon. Mo nang naay proseso na kay agian nga sabto nimo pag-ayo kinsa mangan ang angay mahitaas. Kay naa magutay naturalmente nga pangunauna nga ako ngan, ako'y maayo, ako ni ako. Kisay ni buhat ana ako. Kisay nilambo ako. Kisay nagpadato sa kumpanya ako. Nganong nahagbong ang kumpanya ako. Pero ibutang nimo ang ngalan sa Ginoo, iyang pung ang mubarog, ang iyang ngalan ang mahitaas, ang iyang ngalan ang mahagit dili ang imuha. Hilabihan kung gigamit nimo ang pulong sa Ginoo nga imong baruganan sa paglakang sa matag adlaw o gamiton ang iyang reputasyon nga maayong Dios aron siya makalihok sa imong kinabuhi. Ug tanan nga nagunahuna na og tarong karon mosulti og amen. Grabe, number 2 pa lang ton. Ikatulo. So una, atong kitan-aw sa proseso nga gustong ipakita sa Ginoo, hatagan ta niya proseso. O number 1, hatagan ta niya sa iyang destinasyon. Number 2, ipasabot niya ang meaning sa reputation o reputation. Ikatulo, the point of reference, this is the number 3, kung naa ka sa proseso, kung naay gamiton nga punto de vista or punto sa imong kinaiya, ang Ginoo aron ka makaabot sa imong tumoy, mao ang imong pagkamatinud-anon. Ang imong unsay igsoon? In English ba, the point of reference to character is always your faithfulness. Atong balikan, atong ning balik-balik og hanto din ni musud sa atong unahon di gyud nato hunungan. Unang Korinto 4:2, ug labot pa niini gikinahanglan ang pinayalan nga sila magpakita nga kasaligan o matinud-anon. Ang tanan nga gipiyalan, ang tanan nga gihatagan og piyal, kinahanglan makit-an silang unsa matinud-anon. Munang gwapo bitaw ng trabaho, bitaw nga ang imong income depende sa imong trabaho, ikaw may maningkamot. Pero kung imong trabaho kanang 8 oras lang o kanang gitawag nga sabtalang ko aniha ayaw gyud mo ka-offend. Kanang mga empleyado no nga 8 oras mo timbrig alas 9, mo pauli og alas 5, alas 8. Di na mag-ihap kung naay agi wa, ang ilalang gilantaw ang oras. Sa mga panday pa, bahala na kung sa'y agi ana, basta ako ang batingting. Mugadto kag mall, alas 8 manirado, niabot ka 6:45 o 7:45. Napay 15 minutes, di nakapasudlon. Sir, sirado na mi, sir. Uy, ingon diri oh, 8 o'clock. Anong 7:45, manirado naman ka. Sir, manghipos pa mi, sir. Manlimpyo pa mi, magkuan pa mi, sir. Dagat pa mi buhaton, sir. O gibutang unta diri, closing at 7:45, dili 8 o'clock. Aw, 8 o'clock yun yung manirado, sir. Pero, manlimpyo pa man mi, sir. Nigawas bitaw nin tag-iya. Sir, o say ato, sir. Mupaliton ta ko nga sarado man naman kuno mo. Dili, uy, alas 8 ba mi? Bisang galik alas 12, okay mi, open. Basta naalay tao. Unsay kalahian sa tag-iya o sa empleyado? Ang empleyado nagunahon nagkita nga isweldo sa ila. Ang unahon na sa empleyado, sweldo. Bala nagmabangkarote ning akong amo.
Basta akong sweldo, amo, sweldo. Munang lami ng trabaho bitaw nga ang imong kitaon depende sa imong hago. Kay di man ka malimitahan sa imong amo. Kung maayo kang trabahante, mo income kag tag 2,000 a day. Kung maayo kang empleyado, mo kita kag 10,000 a day. Depende man sa imong paningkamot. Pero kung empleyado pa ka, problema na sa ako amo, di na akong problema. Akong trabaho diri, tig-arrange ra ko sa mga tinda og nay mangutana akong baligyan. Maura. Ako gihatagan nga kinahanglan mo income ka og inaning amount. Ay din ako mapugos din akong taong mo agi nga mo palit. May man mga tarungan, amen. Wa nay tao. Kung may nag-income, ako din nang sa alang-alang ako inom mga tao, pamalit mo kay maalkansi me. Dili na ako problema. Problema na sa ako amo. Ako, basta mo abli ko galas 8, manirado mi galas 5, moro na. Ya, kung ikaw ang tag-iya, inanaong kasi mong empleyado sa imong kapation. Hina imong tapad. Bitaw be? Di na pata magsigig reklamo. So, ang punto de vista, ang point of view sa Ginoo, or punto sa imong kinaiya, aron ka mo abot sa imong tumong pagka matinud-anon or ikaw ang taong makasaligan. Ingon sa Lucas 16:12, siya nga kasaligan sa gagmay sa kaayong butang, kasaligan usab sa dagko og siyang malimbungon sa gagmay sa kaayong butang, magmalimbungon pud sa dagko. Kung kamo dili kasaligan sa kalibutanong mga bahandi, kinsa may mupiyal kanimo sa matuod nga bahandi. Kung kamo dili man kasaligan sa butang nga iya lang sa tao, kinsa may muhatag kaninyo og butang nga inyong kaugalingon. So ang imong sabton ngano kang niagi o gitawag nga proseso pagsulay sa ubang tao, gitawag nga paghagit sa mga sayop nga panguna-una, pagtarong sa sayop nga baruganan, tungod kay gusto sa Dios makakatong kag pagkamatinud-anon. Ang akong igsuon usa nga naa sa North Ireland, kay natangtang man iyang bana sa trabaho tungod sa pandemic. Samtang wala pa siya income ang iyang bana, na siya katagan sa I think 2 months nga allowance sa mabuhi nga isang sweldo para samtang mangita siya glaing trabaho. Samtang wala sila income, ang ako usang igsuong babae si Joy, mo ay nangitag trabaho. Kung sa iyang nakitang trabaho igsuon, manlimpyog balay. Siya diri igsuon arkitekto, mayog income. Pero tungod iyang bana, taga Europe man, sunod siya sa iyang bana, siyempre. Gigive up niya iyang pagka-arkitekto, gigive up niya iyang prestihiyosong nga maayo na iyang agi. Kadto, tungod kay housewife man siya sa nagatiman sa mga bata, nagtrabaho siya as house cleaner. Limpyo yun. Pakita niya yung mga picture, nahuman na ako akong trabaho. Wa na ko'y mahuman niya. Sa'yo pa man, nahuman niya tanang limpyo nun. Ana doon Miss Balay, sa gamay pa may nga, naami assignment sa imong trabahoon. Nahuman na siya tanan. Wa naman ko'y mahuman. Matrabaho kay nalimpyo na ako tanan. Ulti galing mga iskina nga, wa sila kay baw nga nasa iskina, akong limpyuhan. Wa naman gid ko na siya matrabaho. Kita niya mga dulaan sa mga bata, giukay ang tanang dulaan sa bata. Iyang gibuhat, gitrapuan o gidisinfect. Ingon siya, saktong niabutang oras sa iyang paghuman sa trabaho, nahuman niya ang iyang trabaho. You know what I find on that attitude? Is not trying to look for relaxation and gitawag nga wa bitaw gabantay nako diri. But faithfulness, ang pagkamatinud-anon. Kung tarong ka igsuon, ang Ginooy mo sukli sa imong mga paningkamot. Ang Ginooy mo panumbalik sa imong mga paningkamot. Kay ang gusto sa Dios ma-develop ang kinaiya nga kita mapiyalan, nga kita matinud-anon, nga kita kasaligan. Karon galing no nga nung wa pa ka maumento sa imong trabaho, di man ka makasaligan. Kay bagyo ka na. Ismail dayon. Bitaw. Kainsan niya imong trabaho,
nya way bantay matug raman ka. Interview pa sa gwardiya, nangitag trabaho, ngadto siya security guard. O boss, o duty kagabi sa imong buhaton. Ah sir, gamay nga kasikas, mata dayon. Matug di ay. Wa gyud taon siya nadawat. Igsuon, kung imong masabtan nga bisag way gabantay kay ang tinuod nga disiplina. Ang tinuod nga disiplina mao ang imong lihok nga way nagbantay. Maunay tinuod nga the true discipline is when no one is watching and you do what you do. So if you know you're not yet that person, dili pa ka inana nga tao. Maunang giproseso kas Ginoo hangtod sa mamugna ang tarong nga kinaiya. Ingna imong tapad murag ikaw man gyud ni bay. And everyone said, grabe. Una pa lang ko, naapa ko ng page 5, no, wala, page 4 pa lang ko, na ako'y 11 pages. Ato ning humanon. Uy, nanig. Pastor, ang 9 o'clock na ba, Pastor? Lusot, pero pisat. So, dinin na lang kuno kay murag ang oras alanganin kayo. So, ang proseso, principles nga gustos Ginoo atong masabtan, una, hatagan kita niya og panan-awon asa ta. Pero di ta niya sultian nun saon, sama ni Joseph. Ikaduha, tudluan ta bahin sa reputasyon. Tudluan ta unsang saktong pagunahuna sa ngalan. Ngalan ba na sa imong kumpanya? Ngalan ba na nimo o ngalan ba na sa Ginoo? O ngalan sa duha o ngalan sa tanan? Tudluan ka unsaon pagdumakay. Kung imo manggong hunahon ang imo rang ngalan, daghang kang maligsan nga mga sa Tagalog pa mga panuntunan. Mga butang nga angay nimong unta gi-consider. Kung imo rang ngalan imong hunahon. Pero kung imong hunahon ang ngalan sa kumpanya, naa kay competitor, parehong produkto, kung saan man nimo pag paningkamot nga madaog nimo ang imong kliyente, sa imo mukuha og dili sa imong kontra. You really have to have a reputation. Ano mo pili man ang tao? Kay kasaligan manggug ka. Dili ka pagarpar. Maayo rang kagyaw-yaw wa kay agi. Mo nang ingon sila, kung maayo ka o gitawag nga naagyo kay abilidad, makasud man gyud kag trabaho. Pero ang pangutana, makalahutay ba? Kay ang kinaiya naman ang makalahutay nimo sa trabaho. Ang saktong buot maoy mo palahutay nimo sa imong gitrabahoan. So karong kabuntagon igsuon, kutob ra ta diri sa prinsipyo, una ang pagtudlo sa Ginoo sa imong tumoy-tumoy, pero ilawom ni ana atong nakatunan nga ipakita niya ang asa ka padung, ikaduha tudloan ka sa reputation, ug ang ikatulo mao ang pagtudlo sa Ginoo nga mahimo kang matinud-anon. And I will close with this thought. Si Joseph igsuono, sa naa pa siya sa iyang amahan, nahimo siyang paborito kay nganuman matinud-anon man gud siya, tarong man gud siya. Gisilusan siya siyang mga igsuon, okay ra. Wala siya na bitter. Wa siya ingon nga, bantay gyud mo, mahitabo ang akong damgo, pamatyon gyud mong tanan. Uro akong suklian ang inyong gibuhat na akong gilabay ko ninyo sa atabay, gibaligya ko ninyo, wano mo kibaw na unsa nako, giingnan pa ninyo sa papa nga patay nako. Joseph could have used that against his brothers. But no. Joseph went through the process. Gidawat niya nga naulipon siya, gidawat niya nga gipriso siya, gidawat niya nga bisan sa prisuhan, mahimo gyapon siyang bossing dito tungod kay tarong siya nga pagkatao. Sa paningkamot ni Joseph nga nagmatinud-anon siya igsuon, didto gigamit sa Ginoo ang iyang paglambo. Did you know when you are faithful, the Lord uses that to promote you? Kung matinud-anon tarong kasaligan ka nga piniyalan,
gamito nas Ginoo para ka ma-promote. Para ka unsa igsoon? Tungod kay tarong si Joseph, matinud-anon siya, bisan katong tigtilaw sa bino sa hari, o katong tigluto sa tinapay, nga kanon sa hari, iyang giserbisyuhan. Gialagaran niya. Kumbaga, wa siya nagpabayad sa iyang pagtabang sa cupbearer o sa chief baker. Ug tungod kay matinud-anon si Joseph sa tanang kahigayunan, ang Ginooy bisan gikalimtan na ka sa tao, bisan giwalang bahala sa tao ang imong kontribusyon. Bisan gikalimtan kanila ang imo nakatunan, tudlo ni pastora, tadlo ni pastor. Pero pag lambo nimo, si pastor na'y dautan. Pastor ay magpahinumdum sa tithes. Napay ibang tao, gitawag yung ko nga Pastor Sentimo. Okay ra na. Kaya ang akong tumong, why pubring magpabilin sa PCGO? Mao gyud gina. Pahala nagtawgon ko ninyong Pastor Dollar, okay ra. Na magaling Pastor Creplo Dollar. Kay wa man ko'y labot, ana, inyo raman ang hunahuna. Pero ang punto sigsuuno, kung magtinarong ka at tubangan sa Ginoo, maunay gamiton sa Dios aron kaniya i-promote. Kung gusto kag promotion, ang punto nga tan-awon sa Ginoo sa imong kinaiya, mao ang imong pagkamatinud-anon. Sa iyang pagtabang sa cupbearer o sa chief baker, maoy gipasidunggan man niya ang duha paghatag sa iyang panahon. Maoy gigamit sa Dios para siya i-promote mahimong second in command of Egypt. Kung imong tarungon ang tao sa imong kilid-kilid, wala kay bastuson, wala kay tan-awon nga mubo, wala kay tan-awon nga paboran, apan itrato nimo sila nga imong alagaran kay alagad ka sa Ginoo, ang imong mga taong gitabangan mauray mo palambo nimo sa taliabot nga panahon. If you learn to honor people and not destroy or backbite them or backstab them, those men who you honor will make a way for you. Kanang mga tawhana nga imong gitabangan, bisag wa kay nakuha nila karon, okay ra na. Kay moabot ang panahon, sila'y gamiton sa Ginoo sa imong paglambo. Ing na imong tapad, ayaw kalimti si pastor. Ina, ayaw kalimti si pastor sa pagdato nimo. Kasi ganahang mo dato, taas o kamot. Taas. Kung di mo mo taas, di gin mo madato. Taas o kamot. Taas o kamot. Lord, kaning mga tawhana nga nagtaas o kamot, ganahang makasinati og tarong nga kinabuhi. Akong pag-ampo Ginoo nga hatagan nimo sila og saktong panabot aron sila makalakang sa saktong dalan og kahayag sa Dios. Ug sa tumoy-tumoy, dili nila pasagdan ang buluhaton sa Dios. Kay ikaw man ang mupanalangin kanila sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo sa iyang kamaayo, daygo ng Dios. Naay nakatunan. Salamat Amen. sa Ginoo. Amen. Praise God. Okay? Hopefully, inyo nang gilista tanan. Nag-take notes mo. Unya, i-discuss pa yun niya sa D-group para the more nga atong masabtan. Amen? Kaya kung atong masabtan, ato nang ma-apply sa atong kinabuhi. Mahimo na siyang kabahin sa atong kinabuhi. Okay? So, adunay tulong nga gi-share sa ni pastor sa atong proseso unsa toy una. Okay, ang Ginoo ipakita niya, padayag niya imong destinasyon, pero di niya ipakita unsa ang detalye ni ana. Ikaduha, reputation. Usab gyud ang atong perspective, no? Nga dili na bahin nato kun dili bahin sa Ginoo. Diha na mo kita nimo humble na ka. Mingon na ka iyan ni tanan dili ni ako. Ikatulo, ang say point of reference, faithfulness, ang atong pagkamatinud-anon. So, kung dili ta matidaan, di ta kasaligan sa ginagmay, di po ta kasaligas dinagko. Magsugod sa ginagmay. Amen?
Kinsay nagsugod ron sa ginagmay. Amen. Why dili dautan nga magsugod kag gamay? Okay, humble beginnings, but great will be your future. Dako ang imong kaugmaon. Amen. Manindog tang tanan. Palihog i-share gihapon ning atong live stream. Bisag nahuman na, pwede paghihapon na i-share, pwede paghihapon ng matanaw, maminaw ang ubang mga katawhan. Kaya napanalanginan man ta. Amen. At ang iisa itong mga kamot, Ginoo, ang imong pulong, dili kawang sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Lord, bisan pa ang naa sa Facebook live stream, sa ilang pagpaminaw, salamat kay imong pulong gamhanan. Ang imong pulong magahatag kausaban sa among kinabuhi. Lord, sa pagpanlakaw sa imong mga katawhan, akong gideklara nga sila imong panalanginan. O ilang pag-abot sa ilang balay, imo gihapon silang panalanginan. Sa ilang paghigda, sila imong panalanginan. Sa ilang pagbangon, imo silang panalanginan. Ang tanan nga buhaton nila sila mga kamot, imong panalanginan. Bisan asa sila madto, Lord, imo silang isurround sa imong panalangin. Ang imong pabor magauban sa imong mga katawhan. Himuon nimo sila nga imong mga mensahero. O Lord, magadihagama og mga disipulo ang kada usa kanamo, Ginoo. Ang ilang mga panimalay, imong panalanginan, imong hatagag kalinaw, o ang tibuok panimalay maluwas. Father, your people are blessed. Ang imong mga katawhan, imo nagyagayod nga gipanalanginan tungod sa gibuhat ni Ginoong Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Salamat kayo, Lord, kinakong giampo sa ngalan ni Jesus. So, kantanan mo yung onog, your success, our son, and every believer is a disciple maker. God bless you. Palihog lang, gamit ragyapon mo sa inyong mask, gamit ragyapon mo sa inyong face shield, o mag-social distancing ragyapon. Kung naamoy first timer nga gidala, naamoy higala gidala, palihog dagan lang diri so that we are going to connect with that person. God bless you. Be in our D groups.